sa mga apektadong lugar dinhi sa Liloan. Gipada ni Governor Pam Baricuatro kining mga heavy equipments aron makatabang sa clearing operations. Dako kaayo og kadaot ang gibilin sa baha sa Bagyong Tino. Gikinahanglan kining mga heavy equipment sa pagpahigayon og clearing operations dinhi sa lungsod sa Liloan aron mabalik na sa normal ang pamuyo sa mga Liloanons. Sa Ground Zero sa Villa Azalea sa Barangay Kutkot, Liloan, nagpasad pa ang daghang mga basura nga gibilin sa baha sa Bagyong Tino. Nagpatong-patong ang mga sakyanan nga gipang-anod. Grabe ang lapok ug ang dili masabtan nga baho nga nakahasol sa mga residente. Ang Cebu Provincial Capitol nagpada og mga heavy equipments aron makatabang sa clearing operations. Tungod kay naghinam-hinam na nga maugkat ang mga naanod nga mga sakyanan, lapok ug mga basura, nagyaw-yaw ang mga residente. Dihang gipugngan una ang pagsuod sa mga heavy equipment sa Kapitolyo kay gikinahanglan ang registration. Cebu Province di pasudlon rin sa Salia kay kuan kinanglan pa ko og permit. Way politika to aron ato tabang. Dili pasudlon nila kay kinanglan pag permit sa LGU Liloan. So kining gikan sa province of Cebu nga tabang tag clearing. Di pasudlon no. Pasudlon nga tabang naman eh. Mo gyud, di man pasudlon nga. Mo naman way politiko way tani karon. Bahala sila mag-away mo. Bahala mag-away mo na magkuan mo basta mo malimpyo. Bahala magunsa mo diya. Gikinahanglan sa mga residente sa Villa Azalea ug Villa Lara ang dinalian nga clearing operations aron malimpyo ug mabalik na sa normal ang kahimtang sa ilang pagpuyo. Ang mga residente nalipay sa aksyon nga gihimo sa Kapitolyo nga sukad sa unang adlaw human sa bagyo. Nibisita dayon si Governor Pam Baricuatro nga nagda og daghang mga tabang. Karon nabuhian na kay migdugo kay nanagi mo kuha sa mga i-brace diri sa sud niya ng mga lapok diha. Grabe gid kayo. So salamat kay sa sa Cebu Provincial Province nga nagid active niya na-expect me nga dili gid mi biyaan unlike sa diri but wa man ni kalimtan naman lang gid mi sa Villa Azalea. Ingon sila nga kuno sila dito pero wa man mi kita sila presensya. Salamat kayo Governor Pam sa imong tabang daga sa amuha. Sa heavy equipment na imo gipadala daga. Salamat kayo. Sa dako ni tabang sir. Dako ni tabang nga imong inyang gibuhat. Salamat kayo Governor Pam. Thank you. Ang Barangay Kutkot daghan ang patay tungod sa baha. Humanwa makasagang ang flood control project ug natumpag ang riprap niini sa pag-igo sa Bagyong Tino. Istoryang may labot ang Sugbo. Monching Austero, Sugbo News.